Loyon o yamot nga Hesus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ug tungod kanila namatay ka ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawanan sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig.